Karong adlaw atong pagahisgutan ang mga kadugtong nga panghitabo kung asa adunay kompetisyon ang nahitabo sa mag-igsuon nga si Rachel ug Leah. Ato kining mabasa sa Genesis 30 verse 14 to 24. Sa panahon sa pag-ani o pagpang-harvest, nakakita si Ruben og prutas nga gitawag nga mandrakes. Ug gihatag kini sa iyang inahan nga si Leah. Si Rachel nangayo ni ini ug nagpakigsabot sila nga si Jacob moadto kang Leah. Tungod ni ini, si Leah nakaanak og duha ka anak nga lalaki. Mao kini sila si Isakar ug Zebulun. Ug usa ka anak nga babayi nga ginganlan og Dinah. Human ni ini, gipahinumduman sa Ginoo si Rachel. Siya nakaanak o ginganlan ang iyang anak og Jose o Joseph. Ug nag-ingon siya nga unta dungagan pa sa Ginoo ang iyang anak sa umaabot. Kini nga bersikulo nagapahibalo kanatong tanan nga bisan unsa pa ang pamaagi sa tawo aron makabot ang iyang gusto, ang tinuod nga gahom sa paghatag og kinabuhi nagagikan lamang sa Ginoo. Ang kasabutan nila Leah ug Rachel kini nagapakita sa ilang kalisod ug kompetisyon sa matag usa. Apan sa katapusan, ang Ginoo mao ang naghatag sa ilang mga anak. Sumala sa husto nga panahon sa Ginoo. Kini nagapasabot nga ang atong mga pag-ampo ug paglaom dili kini masayang kay ang Ginoo nagapahinumdum kanatong tanan ug magahatag sa husto nga blessing kung kita maghulat ug magsalig sa iyang kabubuton. Ug mao kini ang pulong sa Ginoo.